Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Tefon Morales. And then akong partner sa Abdari si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kisunan mo. Na importante ang atong paggabahaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin, ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung maghatag ka na mo. Sama sa grasyang produkto, ginatag sa SID Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Seed Marketing, tatak magaling. Bueno, kisuanan ng atong sender karon atong atagan na pagtagad ng pinadakinis sa ka lalaki nga mapatawag ng sanggan nga Mumoy. Kinikibatan udo sa radyo ni Ri Arellano. Kisuanan ang atong sender si Mumoy. Kini ako asawa ba? Ako wag yun siya absent kada Domingo. Misa, simba yun siya. Grabe ka Diyos nun. Pero nahibong ko, sobra man ka matuho-tuhoon. Naibaw ba kang pare aning yang kinaya? Pero aron nyo masabta ng akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Pre, ang sa'yo mong kasulti, pre. Pre, Pamoy, kanang imong tingog ba? Sayang ako pa nakatingog yung na, naminyo na kong kalima. Balik ka na, pre. Ay, porbida sa na istorya. Gawa sa na, pre. Na, ako'y plaka, na. Tinood na, pre. Tinood na. Bisag plaka lang una sa bisikleta, pre. Porbida ka muna. Mga wag nga saan mo na gamay, ha? Karaan ang kinay-style, ay. Plaka, bisikleta, plaka nga, way buslot, ito nga. Mura, karaan na. Pre, sige na kung sabi katawan ninyo, kay kagitik ko na kayo na akong tudlo na ng sista ba? Kuan, kining... Basta sista lang, way makalupi ka ng paring ting-ting, pe. Tagaan pagka pinapartida na. Ha? Kato si Christian, may man itong sista. Layo ka ni abilidad ni Paripindot. Tagaan na ni mo pangahan, pre. Iya, Pindot. Tagaan na pangahan mo, pre. Asa ko gagitag gitarista nga upat ray tudlo. Sa una? Putol man yung usay. Mura man yung patok, putulong tudlo. No? Kuan, kining kumingking. No, sabi yung putol man na, ha? Disgrace na? Wa naman disgrace, pre. Nangabangod ko babae nga baratuhon. Wa na ko tira. Ako lagi kuot-kuot kay bahadlo ko kita kay basig high voltage. Sabi nga, ako rin nag-ikot-kuot sa tudlo. Pagkuna kong tudlo, dahil buong ko yung nahibilin. Wala tinood. Smile sa tayo, smile. Tinood na itabo. Maayo rin yun nga. Wa na ko gidyer kay guna dyer pa. Wa na. Ang ako ginunta mo ay maputol. Bakit, pre? Sunod, pre. Ayan na lang kinilo, Pauyab lang yun para safe pa. Bitaw, ginantang lang, pre. Sige na, panganta na mo, pre. Momoy, antong na, pre. Kantong pambato ni mo. Ha? Gigi, larga! Okay, larga. Sige, pre, kaino mataling tuba ang alamian. Gina, pre. Maura pinayin na tuba sa batang mananggiti kang sim. Imnon tanin, pre. Larga. Ning kalibutan, tuba ragyo'y lamian, nga makahupay sa atong kagulanan. Kung imong imnon, tanlasog lamian, busato gani ako kunon sa hinungdan. Busa, tungab nining payaw, sa batang mismong tuba, tungod sa gugma kong ay mulang agiayran. Ayaw gikalinti o kanunay ngim na tuba kong lamian ole. Tagay. Ay, murag. Tagay. Ay, magtagay niya. Tagay. Masimba ko, ha? Sige, day. Ayan po lang may kapil, day. Sus, kada inyo gikanta-kanta diya, no? O gitagay-tagay ninyo. Inyo pa nagisimba. Matagaan pa mo dagang gracias Ginoo. Ay. Dong, ato na lang ko, oy. Sige, day. Ay, lasag. Muhirit pag yung kaday, oy. Porbida, oy. Biliban ako na imong bana, pre, oy. Bana? Sawar. Ako, bayot yan, eh. Tumbo ito ako sawa. Sobra kayo ka, relihiyosa ba?
Kuyog mulapas langit. Ha? Siyang ipasagdan, pre. Kay nindot, basta nindot yung inaana, ha? Kay, naay magsigampo na to. May na lang ba nga makawa sa atong kaway hinungdan ang atong mga binuhatan, mao'y makawa ang atong asawa sa iyang pag-ampo. Abulong mo Maang naong tuara sa majungan ang ubang asawa. Unya, way kwarta, magmarites na lang dias tugkaran. Unya, permeng makakitag away kay pataka lagyawit. Oo, pre. Oy, lahir lagi kayo. Dakpat kayo na yung mga asawa, pre, mamoy kay na ame magtigig ampo di mo nga Ginoo pasayloy taon ng iya mga sas mo moy kay sigig pangapang. Imo benta pa sa nginlan, pre. Bida, i-appeal man tag-rek ni mo, probida. Bisag siya ra, ipahit pa ginato. Ha, nakapungkol ang maglitaw ng imong todlo tungod sige no pangabang. May gani kay dili mo junior putol, probida. Ang imo pang todlo ran ha. Pero og palabi ka na. Sige, mauna. Hilig man ko kay kang panguot. Putol doon. Napagkakirot pre. Dali, sister, dayon. Welcome sa among gamayng harianon nga panimay. Uy, wow! Ay, kadiyot, sister, ha? Naamit din ni Sala, uy. Kadiyot, kay natug na ba akong bana? Loy. Loy. Luloy. Ay, day. Yan day ka. Oh, natay bisita. Lakaw bali nito sa kwarto. Ato dito ka to. Mau ba? Bali nito sa tong kwarto ba? Kanagligdas biya ka din ni Sala, uy. Naghagok pa ka. Tuto ng laway niyo, ay. Grabe sa ito. Sige na, lakaw na. Bali dito sa kwarto. Ato dito tiwas og katog kay na ako'y bisita. Oo, day. Ay, sister, pasensya na gid kaayo ka, sister, ha? Loy, lakaw na, sud na dito. Nag-brief ba ka diyang natog? Pasik mo ba itlog ni mo diya, Ay, wala ko kibaw natin bisita. Ay, naunsam na siya. Susunya na nabi. Sige na, lakaw na, sud na dito ba? Uligi. Snacks ta, sister. Ay, salamat kaayo ani, sister, ha? Sige, snacks ha. Unsa ganito tuyo ni mo na ako, sister, eh? Ay, manguam lagi unta ko ni mo, gamay ba? Para sa akong kuanta anak ba? Saon nga, kisulaan naman ko kusubak. Unya, naman ko yung mga palitonon nga tambal. Manghuam day kag kwarta, sister. Pastilan, huwag ka magsulti dayon. Kadiyot sa sister ha, mga isa ko sa kumbana. Kanang pila may huwam mo ni mo? Ay, gamay record. Bisag mga 5K lang. Ha? Ha, Mare? Ay, Mare naman, sister. Kanang, hala, dakuha po ang imong giingon, sister. Uy, abi na kog 200 or 300 na imong huwaman. Ay, gamay raman gud na para na mo, sister ba? Naanad man gud mi sa amo ba nga tag 10,000 ang huwaman? Hala, kini, sister, kanang huwaman yung taon na ng kantidara, sister. Uy. Nahala, sige na lang, uy. Okay ra, mangita lang ko sa lain. Nah, pasensya na gid kaayo, sister, ha. Huwag man sa ka magsulti daan, uy. Ay, sige lang, sister. Okay ra. Nya, di na lang ko magdugay, ha? Ay, itiwasa sa na imong snacks. Huwag pa man kamukhaon lagi. Ay, busog pa man ko. Sige lang, salamat. Sige, arin ako. Wala, uy. Huwag ba ka tumalain si Sister Gina na ako, no? Huwag man sa magsulti ng 5K day ang umaman. Abi na kog 300 ra. Day. Balik pa to yung bisita. Dumuhay na, aday ka diha. Wa naman ko katog og balik. Nakunsa na di ka? Minaw lang yun ninyo. Ha? Ingon ana day mo mga kauban day, mga reliyoso kayo niya. Masuko og dipomon. Huwag man to masuko, good. Siwago taon. Ako naman siya gipanidaan. Primero, nindot pa kay ngisi. Pahiyom pa kayo. Pero sa diyang imong gablibaran nga sa iyang giingon imong huwam siya, murkisdom naman taon kay naong, oy. Kalit na plastic ang smile diya ni mo. Paminaw na ko, murag kit-kito ni mo. Lo, mo ba dong? Nakakita ka? Kita mo lang. Ang ilong, murag aso-aso. Bida, ilan, oy. Bida, pasag di isad to siya, oy. Siya rin manubag anas Ginoo. Basta kay ako, tilot na itong akong offer niya. Pahuwa mo na ako siya 300. Nya, 5,000 man iyang huwa mo.
Bida. Siya miyabag. Sa mga nato talaga o sa mga tanaw na to, ano itong bahay, ng electric pan, mga tao ng butang na to. Pasagdi na lang to siya dong, uy. Ato na lang siyang sabtoy. Mayong O, pagbuminaw nasuko sa siya. Spin Aw, On. paubos lagi hapon ko. Kay ingon ba ang Ginoo ang magpaubos ipataas, Ah. ug kadtong magpataas ipaubos. Mayo kay nadoa mong doha de pre. Og pre badong pre lori. Na okay pakita niyo pre ha. Og siguro ko maamis gyud mo ani pre. Tamay ar. Aso anam pre, ha? Na ako'y baligya ninyo. Anting-anting. Anting da. Mura sa kang naas Facebook, pre. Lagi anting-anting. Na amugo ko'y may gubang sakop sa ilaga. Kadto na balita sa una. Uy, maos niya. Oo. Kadto ba na balita sa una nga mga sakop sa ilaga nga maton pa. Dunay mga anting-anting. Usa sa mga miyembro adto akong migo. Ipakita ko niya gyud. Yan na unsa man be. Dali. Ako ipakita ninyo kung unsa ka epektibo ang maong anting-anting. Kita mo? Kani siya. Maunin siya gitawag og pakubol. Pakubol? O pakubol. Unsa man ang pakubol, pre? But pasabot ng pakubol, pre. Pakublan. Bisag unsang hinagiban, pre. Di, yun madutlon. Yo mo terus. O lagi, kani usa kani. Ne, murag dunay usa ka buok mata na. Mauning gitawag og panipas. Bayano, panipas. Unsa man sa pahiyas, pre? So, panipas. Panipas. Panipas day. Unsa man be? Unsa man panipas? Ako ba doon ako inibawan gamay ng panipas. Unsa man pre? Matod pa ni pusel ko ni mo ang bala mo tipas ra o di ko kabaigo. Mao ba na? Di ba? Sakto. Mao na siya pinagakusog sa iyang mga order, pre. Kay di lang sa mga bala ni siya magamit. Para sadnis mga maniningil. Kisa ba na? Commander anting-anting. Ako kauban, pre. Misway, ani. Nasugatan siya ang iyang maniningil. Pag sulob niya, ani, mikalit mito nagtipas ang agianan ng maniningil, pre. Sa kabayan. Sa uro na ba? Sa uro kaya na. Mao Kaya ko sa unsa, para unsa ni. Mao ni gitawag og kakaraanan. Ha? Nga pang Sa karaanan? Sa kakaraanan? Sa kakaraanan gitawag siya. Tagulilong. Sa kulilong? Gulilong, pre. Magamit gyapon nimo sa mga maniningil, pre. Kaysa dihang na-trap na siya. Wa na siya kalikayan pa. Usa ra gyud iyang kaagian. Unya tuwa man dito ang maniningil. Pag duol gyud maniningil, bang! Murag buang ang maniningil. Kadyo tayo para ba niningil ra gyud mo. Nawag ta iyang gipanlinglat. Paninglat. Mo ba? Sa man di siya padung ato. Wa siya kay bao nga katong nagamit ani, naara siya atubangan. Wa siya kakita. Tagulilong lagi. Sus, murag buang ang maniningil. Oy. Abi niya, babiyaan siya nagyod siya. Sus, kalit bito nagkawa. Haras kalagutan niya. Katong ang nagamit aning anting-anting, nagnisira diya siyang tubangan. So, wag yun kabayan. Wa sa makoy, wa sa kita. Lagi. May magigamo networking, pre. Kapilagod siya na dakpan. Pagkaugma, magubot ang presuhan. Kiwan man dito, nakaikiyas naman. Unya, wat sila kibawan, naara din sa sod, nagsayaw-sayaw pa. Nya, ang mga polis, kakita. Oo ba? Madagitan nila. Lagi. Tinuod yun ka nang imong isulti, pre. Bida, no? Unsa man mo, eh. Para mamog just now. Wa mo kailan ako. Mangingilan ba ko? Dili, oy. Kamatuura na. Nay. Akong isampol ninyo, ha? Ambil sundang. Di harap kani. Hait magigini. Hait kayo na, no? Nagibang nagyapon. Kami sundang di mo. Nga, muro... Hait ang sundang, no? Magibang nagyapon kaya akong gisampol na. Bago pa na Ano yung sundang muro ng gate? Ay, kuwan. Basta kayo magkuna ko lang ipabain. Sige. Bago ni mong ipabayad, ha? Bida mo, bagi. Yung someday na ni mong ganina, nga nang ipabayad ba ni mo? Akong gipatigbas sa akong tiyan. Samtang naghigda ko. Your words. Lagi. Di rin bang tuo. Di ba mo? Nga sa iyang pagtigbas. Na. Ang tining sundang, nagibang.
Yaw, O ano ang mo? grabe yung kayo, kay kadtong gisugo na ko sa pagtigbas sa akong tiyan. Nahibaw kag usay na itabo. Nga naman, be? Ay, istorya di yun. Tungod sa kakusog na yung mutigbas, nabugat. Ha? Nabugat, oy! Karon, parang to mo, ha? Ako ipakita ninyo nga muhida ko anang lingkuranan nga kahoy nga taas. Unya, ikaw primo mo'y, ha? Ikay gunit sa sundang aron itigba sa kumtiyan. Ah. Ha? Kung huwag bisa ning maong anting-anting, labing siguro human mong tigbas na ko primo mo'y. Mura na kog anananggal. Oh, sa to, pre. Sa to? May mukhang anananggal, pre. Ha? Ngano ko taon, pre? Dito, pre. Nga mahimo ka na. Natural, pre. Imo ko na, ha? Imo ko nang gitigbas ko kanila ba? Oh. Mao nga, uway bias kining ako anting-anting ko wa ni gahom. Siyempre, nigtigbas nimo, maputol akong lawas. Ug mao na higayon na nga, mura na kung anananggal, anak, maputol ang lawas ako. Nya, patay ka na, patay. Natural, putol, good. Ikaw ba yung putol lawas? Mabuhi pa ka, anak. Kung mauna, pre. Delikad sila, pre. Delikado rin, ha? Ikaw. O sa'yo na ni mo, ha? Delikado na, be. Sulti ba pidot, ha? Delikado kung wa kay pagsalig sa imong anting-anting, sa imong kaho. Uy, anak din na, pre. Opre, testing niya. Asay mo, ani. Kanala pa kubol ako, pre. Be, kada. Siguradong yung kang ditabdutlan, ani, pre. Oh, bisag unsang inagiban, pre. Di ka badutlan. Ako ipakita, ha? Dahil ipakita ko niyo sample din, eh. Nasampol? Pre, ha? Sige. Tigbasak ng tiyan, samtang naghigda ako. Tigbasak. Kanindot ito na, pre. Bida, niya maputol ng lawas, di mo matay ka, priso ko. Ay, kabala ka, pre. Di ka ba priso? Ako sa lang ingnon. Ako may nagsugo ni mo nga tigbason ko. Sorry mo, sultig patay na ka, Ha? Ay, pastilan biyan mo, pre. Ayaw pag huna-huna na. Sige na, nagbasa na ko. Ha? Naghigda na ko, ha? Bisag ka o sa lang. Nagbasa ko, pre. Kaya, kuro mga akong mga bukton, bro. Ay. Wako'y saan, ha? Bantay ka? Ay, sakita. Bukoy. Anong saan ka, pre? Ha? Di tamtak sila. Kasi nagbutang ni tamtak sila. Kasi nagbutang ni tamtak sa bangko. Kita o man hindi sakit. Ay. Naglot lang, hindi ka nagtamtak. Pre. Sige, pre. Tigbasan ako, pre. Ihap ha, 1 nga 2 3. Sige, larga. Sige, bantay. Larga. 1, 2, ay. Yung tour naman, pre. Ni untong lang sundag na eh. Niga. Pero karon mo to, o na, pre. Pero, suwayo na to, pag yun ka, pre, ha, suwayo na to. O, wala na. Gisulob naman mo mga anting-anting. Dere, higda, kaya ako'y tigbas. O ako'y paniguro ni mo, di yung kamadutlan. Dere, higda, pre. Pre, ay bida. O, lagi na. Tanawas ako may tamtak siya. Higda na, pre. Sige na, pre. Siguro ka, pre? Lagi. Okay. Ampuan sa dako, pre, ha? Pareho sa ko, magpareho sa ko. Okay, karon akong ipakita nimo asa ampos ko dito. Kako manar ba ko igda dere ha. Ako ipakita nimo pinagi ni anang maong anting-anting nga imong gisulob, ha. Di ka madutlan sa bisan unsang hinagiban. Niya, ha. Pagandam, pre, ha. Basta kay sa ko lang di jud ka madutlan. Magandang tiktik-baso na kanako. Oy! Demonyo kang dako! Ayaw kang bigang akong bana! Animal kang piduta ka, ha? O ikaw, hoy, mumoy, pauli sa ato, ha? Day. Uli! Ay! Kasakit! Nasama na kong palit, ha? Itika ko po, ay, pre. Sakita, pre. Tama, pre. Nandun lang maging kuskusi, pre. Akin, kusi mo na, pre. Di ba na hinagiban? Ano ka mo kusi, ha? Bisa na, ha? Mao ni ako problema ron. Naibaw akong asawa, may apil ko aning anting-anting. Purtig yung kasaba ni anak ko. Kay di ko siya mutuo. Pero siya, mutuo. Engkanto, diliho nato, kanang mga agta, mga ungo. Mutuo na siya. Ug ako, iya kong diingnan nga, demonyo ko, no?
Iyan ako nukos demonyo. Bida, wapa ako magpabunyag adto. May testing pagali ko. Purti, nagitaon niya sukua kay iya ako nukos demonyo. Saan na ako, bam? Naam yun na sa Bible, no? Kay kaningin ani, bam? Naam yun na. Basahan niyang palihog, bam, bi. Tabagi ko niyong ating presbi. Unsa man kung kamoy pasultihon, mumoy. Good morning! Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Si Julia. Momoy, Ate Pres? Mumoy. Okay, ni si Momoy, Ate Pres. Kuha ni siya kanang nisod, wag yun siya nisod. Kada bang night dagon-dagon, Ate Pres, ba pakubol, niya panipas, niya kanang pangtagulilong kuno, pawa. Tagulilong? Oh, niya, mao na nga hapit gud siya matintal, Ate Pres. Yan abtan siya nga asawa nga si Gloria, kasabang mayo. Kay sa demonyo kuno na kanang mga inana. Kanang tagulilong ha, asa nagikan? Ang buta ka ata. Ano na ba ito? Di po bitaw ko. Tagulilong. Katong salian nambina ro ko nas drama sa radyo. Sa DWRC karaan. Tagulilong. DWRC Tagulilong. dito. DWRC. Tagulilong. Libong ko asa ka na. Kaya katong Unsa ka nang mutya sa tagulilong? Diin ka nagikan. mutya sa saging tindok. Oo, saging na to. O sa saging to, pero kaning tagulilong, asa ka ni? Mao na bitaw hipong ko. Asa di gikan at tagulilong. Abam? Sa among kakaraгаtigwangan gulat kada bitong naay gitawag og hangin nga alimpos. Oh, kanang murag hangin nga kanang naay mga dahon nga mulupad nga magtuyok. Wala nga mga katigwangan. Sawon ko kada ko na itagulilong di nga mutya pagkamit nimo. Alimpus, di ba? Alimpus, di ba? Madaka? Dili ko sukay katulong murag gamay lang basta Gamay na lang? mutuyok nga hangin. Madlupad mo mga buwak mga dahon. Pagsawta kada itagulilong. Natural oy manlupad kay madaman sa hangin. Katong Diba? kusog kayong tagulilong, murag bagyo ng kusog na namin. Pero asa ka na tagulilong yun? Namay mga Isang hinay gata nga. Oo, namay mga hinay nga murag alpulo sa bukid nga gamay lang dili kayo kusog. Pero abi nimo kadang ngon ana, nabi to na issue ulat kada bita pray natong balik-balik diri nga ingon magpa-blessing paron sa motor o auto. Nga pagka mo sa bligan sa kabo nga kanang dugos manok ba o unsa dugo niya mo to ningon tag pare. Asa may inyong gituan din kaya kung bindita o kanang inyong dugo nga sablig. Bitaw Ikaw tinang. ka na, Oh, murag ingon ana no. Magkuha ng dugo, paagas. No? Oh, nya kanang pero ari ko ka sa mga balaang kasulatan para malibog ka, no? Ayun, nasa tag malibog. Ay lang Uy, libuga. Di ba ka na bang maingon Ayun lang. to? Sala ni Prena. Kung Yeah. ari magbukas Juan 14, versikulo 6. John 14, verse 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Maipong. Sa ato pa, kaya nga ito nga kabalaka, katong tingo nga gitigba sa wagyod madutli, wa man to, ang katong siya nabaligas ang tingate sa madutli. Ang katong na si Mumoy, wa madayo kay niabot mga asawa. Kuya, ato eh. Ang ato na lang ana nga kanang Oy, tingali ka tong sundang. Habulan dito, oy. Habul to. kanang mga ngayon ana pre atong dihay tabo dito sa usa ka bukid dapit sa south. Pito ang patay. Nakapatay o pito murag naghurmentado Nag-ritual sila. Oo. Sa diyang gipusil, di gyud kuno madutlan. Karon, Yeah. pungpa kato kuno pusil gibutangan kuno kanang kanon sa tumoy sa sumbuhan. Muto nga nadutlan na tong tao, mga ambot ako mo dito. Oo. Pero atong tambakan na niya gulyat para kanang ingon ana nga unsay nga ini nga patutuo bisag sige ang iyang reklamo gulyat nga iyang asawa magsigsimba pan magmutuog yan pos mga patutuo. Matotoo. Sa ako nang gibasa dire kung naadjud ta sa Ginoo wa man gyud arang maabitaw gulyat kada ko nang usahay og arita sa mga kalibunan kakahuyan labi na og atos probinsya mabiin sugot lawas di man kuno sakto na mayon nga nabi pahi ako Unsa di ay? ingnon ko in Jesus name mangihi ko. Mao Okay, na may kingon nga ug ari kas bala ang kasulatan gahapon ni ana man nga sa nga ni Jesus manluhod ang tanang binuhat sa langit, sa yuta ug ilawom sa yuta. Muna ngayon ko sa nga ni Jesus tabi maagi mi murag unana. Murag unana. So ari na lang ta
Sir, ang bana ba Cinder? Lan? Momoy. Mamoy. Sir Momoy, kanang mga asawa nga sigig simba unya ring noon katong yan nadala po tos kasuko tingali uy kay nagunit naman gud og sundang mahabulan maruhait ang sundang ayon na nagkuy-kuyo ka na ingon ana kanang imong asawa nga sigig simba pasagnahin lang pud siya kay ingnon ta dili man ngilad iyang gibuhat panglitan og sige kay po sa pototo sagdahi lang apan kanang ug naay magbaligya og kating-anting ayaw lang ka og Apelit. ayaw kag saler o sa ayaw lang kag tando kay di ta kay ba og tininuod ba og di ba Pero ikaw karon mo kag sakop sa kulto. Ano man, ma'am? Tanaw bang attire? Oh, na. Murag sakop school to yun. ingon sa speaker studio sa studio A ba nem to sa studio B kana imong tortang kay panghatag ni attorney Atan Baliga sa Argao Bam dire irot gatag namo kay usa na magkakatuig mo cancer kamilikaw Mauna to sir Momoy ha og salamat po kada atong tulumanon Koda ko ang puzzle tihon.